Aldag ka man ang abigbigat lakay ay nawaw. Ador, ingka man kat agbalsig iti kayo a pagsungrod. Awanan ti pagsungrod ko. Awanan paglutok. Tiryang bakit? Isungaraw nga gida, gaputa na sakit ti sikag ka. Ay, nagsakit anay. Nasakit na talaga bakit? Ay, Ano nawaw. niya? Ay, anay ka. Ay bagakla nga agbalsig kasi makitan ta sikat mo. Ay nawaw. Ti ko namkit di, kimaro man ang takinasadot mo. Tadnamat nga min sakit mo abato. Ay nawaw. Ay, kwa, uwan nga agpaiso bakit? Mga no, kimarong agpaiso tayo sakit ko itikid na eh. Ay nawaw. Saan akid ni ti kunak? Bato. As in batugan nga asawa. Ay nawaw. Naisang mo ta? Ay, mawatan na kumamo bakit? Simakit mo na talaga ti sikat ko. Iswa sa anak ang makabalsig. Wan! Maawatan ka! Maawatan ka! Kaputa kastam mata talaga! No adda ipatrabaho kan ka, agpambar ka ladagos! Ay nawaw! Ay nasayatan na danon kayo dito'y paraangan yun anang. Adda ko maibagak. Mapay ka di anak ko. Itamampay nga malatiw ka dito'y balay. Kuang amin nanang. Ay nawaw! Umayak ko madumawat ka dagiti nabalsig akayo yu apagsungrod ko. Naibos nga min tinaudi a binalsig ti sadot nga asawak. Ay kapag balsig manan ni Ador Ay nawaw. Saan ka no makabalsig gaputa na sakit ti sikat na. Ngam no ayabam mat amangan. Ay na. Kasta unay partak na nga aggunay. Ay nawaw. Unay hindi asawa manak ko. Sadot na talaga. Ay, sos. Si kapay, anak ki asawa iti sadot na tao. Ay, huwag nga rod nanang. Tila babawik anak ki asawa ka ni Ador. Mala, ay kamangalan iti pagsungrod yu, jay likod ti balay. Ado ti binalsig ni tatang mo, di kalman. Ay, nakagyaman ako na nanang. Mapanak nga rodon mangala iti pagsungrod kong kaputadyak pa'y nakaluto. Hey, si kamagang pare buyay. Ay, sumber ka ha? Agyamanak, pareador. Mala, tugaw ka paray. Agyamanak man ang paray. Imaya, gaputa kayat kang awisay na mapan makibuhos iti kabangi-banga ilay. Isupay matitang danta. Ay, kasaka di paray. Kaya ko kumangin, nagsaki mo ito may sasaka kon. May karaw. Ay, kimaro man ay. Kimaro man ang tikinasadot na ito, akong pare. Anda ka di bagbagang paray? Awan pare. Sige nga rod, no di ka makasurot, syaklatan ti mapaan. Ay, paray. Talaga nga mina nasakit ito may sasaka. Intun sumarunon taon, kaya sumurotak taon. Sige nga rod pare, mapaan akon. Makasursurot mo't nagbuhaws. Nagdagsi na trabaho. Maturo ka man kiday. Intun maminsan taon, ti mapan pa nagtrabaho na tao. Ay, masadutak. Ay nawaw Ador. Pinanawan ka anak kaidda dito'y salas itay agsapa. Nasangputan ka pa'y laang anak kaidda. Talagang minanasakit ti sikat. Kanto'y sakak bakit? Mawatan na ka day. Di ko namkit di. Talaga asadot ka Ador. Nagado pambar mo. Nagkapupay gayam dito'y ni pari boy at anangawis ken ka amapan makitrabaho iji kabangibang nga ili. Ngam nagpambar ka kit din. Ay nawaw. Sa anak nagpambar, bakit? Talaga, mo na sakit ti sikat kan sakak. Ay, ingka magagluto ta mabisina kon. Ay, nalabasan nga oras ti pangal daw. Ay nawaw. Agluto ka iti kanam no kayat mo ti mangan. Mangan laang ti pagaliston. Ngam no trabaho ado apambar mo. Ay na, babawi kon anak ki asawa ken ka Ador. Ay na, wow. Diriyang, nagsiksikan. Ay na, nasaya at manta nakapasyar ka dito'y balay. Nabayagan day dinaudi apa nagpasyar mo dito'y kat. Ay na wow, nagpasyarak dito'y balay yoga puta masikuranak amang kita ka ni Ador anak kaidalatan ija indayon. Ay na wow, no nagsadot mata talaga ti asawam. Ay, day tangarod ti parikot ko kat Marisita. No kaano nga ti pa nagbaliw na. Ay na, makaisinsin ako na talaga. Ay nawaw. Mayat samot nga agpaiso no ikam iti pagnakman di sadot nga asawam. Ay, nasaya at kiti panagidam dito yan, manugang kaw. Ta nakaindayon ka mait.
Ay, Ador! Ador! Bumangon ka man. Ay na nagsadot ka mutan. Di mo pa yan mo tulungan di asawa. Ha? Asito ti... Ay, na kayo mag-amratang. Abayan niya gagarayaw. Ay nawaw. Kastam ka dilatan. Maya ti uol dagam dito eh. Idinto ta adda ijibang kag ti asawa mo agtrab-trabaho. Ay nano tinulungan ko mama et. Anyaya ti parikot yo ti day tatatang. Dinto pa agreklamo ti asawak. Da kayong tuki din tagriray. Maturugak. Gingkat kayat kaw. Ay una yan Ador. Awan pa'y sirbi managdak kala tao. Tanagsadot ka mait. Uri sa duta ko na, basta gwapo ak. Ay nawaw. Iso nga ron na in love kanya ni Tiryang. Ay na. No anak kala ko mapinangorkan iti binalsay. Manakiblang nga unay mo ni tatang mo Tiryang. Ibagaman ta din na bibiyangan no kasya maturog ak ijen dayawn. Apay, Ador. Masakitan ka kadag iti imbagbagan ni tatang. Basta ibagam ta din na bibiyangan. Agbaliw kan, Ador. Ang mga numaumakan ka, panawan ka no agsadot-sadot kalatan. Nay, di ka kadi madanagan baka itagbaliwak taw. Basta ibagam ka ni tatang mo ta din pakibibyangan na. Ay, nawaw ka talaga, Ador. Makapasurun ka kasarsarita. Panawan kan sa talagan. Ay, ke panawam ka tinataer nga asawa maon. Agraraman ka talaga. Ay, agsaganak man pa dito'y arubayan. Ay, uray matla isungamin ko mati maaramid ti sadot nga asawa ng awan man. Mare! Ay bagabigat. Ne, kastamat kan ka pari Boyet. Ada ka din ni pare Ador? Ay na, nakaidda pa'y laang di taunag. Ay. Apay ka de. Awisa ko ma, tada mapan mi pakitang danan. Madama kami ti patrabaho da di tadakil abalay di takabangibang a barangay. Kag kurkurang da kano iti tao. Iso sigurado nga awatan da kami, numapang kami. Ay, wala pare. Danunam di taunag. Barbarang maawis mo. Barbarang saan manan anasakit dagiti saka ken ima nakas kada sikat na ay nawaw. Malangarod maray. Inak man kasaritan ni pare Ador. Sige lang pare. Alukuyam jigayem mo. Tapno makabirok mat iti igatang na iti naimas amasida. Ada ka mo pari buyay. Napayan niya gagaramaya. Awisin ka kumaamapan tumulong agtrabaho, di ta maararamid adak kalabalay. Agkurkurang da ngamin iti tao paray. Isupay mo titang danta. Kwa? Nagadayo mo paray. Masadota ka mapan. Aglugan tamahit. Nang ibagaya magmagnata paray. Jaket ti sumuro paray. Masaduta. Mabanugak tumaray. Ha? Ay awan mo no kastam paray. Agbisinti pamilyam no kasta. Ay nawaw. Ay na, basta jaket ti sumuro paray. Ingkalat tanan no kaya mau. Talaga mapanak ha. Isupay mo titangdan ko ijay. Malang ron. Panawan kan dito balayaw. Mapanak tapno at daigatang ko itinaimas asidak. Anya? Umay ka mangaldawan lakay, nakaluto akon. Ay ikaw na pa kay. Kanya tinlutaw, mapangaldawan ta ha? Tuyuti si Data Ador. Malakit din. Sumango kan, tadi ka sumanao dita. Ay nawaw. Tuyaw, ti pasangong kanya. Tanya ko matikayat mo ay nawaw. Karnya. Di ka man kundi sapul iti si daam anaimas si Kaador. Apay, ada sweldo mapaggatang mo. Ay, kwa? Adan sa mo ilulutaw ni tatang anaimas asidaan na. Naangot ko kahit. Na mga no mabalay na mapangkadumawa ba kahit. Ay nawaw. Mabainak lakit di ang mapandumawat. Tapno amom Ador, asawak asadot. Dinawat ko kanina ng to'y inlutok abagas. Ita? Mapanak man ng dumawat iti masida? Agtrabaho ka ngamin tapno makasida ka mat iti naimas. Dayta. Naisagana ko nagiti gamit ko. Kita, agmanuan niya ti aramidan dyan sadot nga asawak ka po iti aramidan. Karyang bakay. Nay. Guri ka man. Apay dita dakil abag nga da dito'y salas. Bag ko dayta, Ador.
Yan tangay di mo kaya ti agbaliw kan sadot ka melat ha. Panawan ka laangan. Mapanak pa lang makipagnaad ka dananang. Ay, saan ko mamakasta ba kahit? Di na ko mamapanawan. Nakapangedeng ako nador. Panawan ka pa'y laang. Gaputa awan mo't apulos pa nagbaliw mo. Apay, di na ko naiayatan ba kahit? Ay, nawaw. Apay nga panawan na. Ay nawaw. Awan sirbi na day tanga ayat no sadot kamat nga asawa. Bakit? Pangasim ka di Di na ko mamapapanawan Urayan niya pa'y tibagbagam ador. Halaga pumanaw akong gito'y balay. Ay, nawaw. Di nakpanawan na ba kahit? Ay nateng, gumatang kayo dito tinateng. Presko na gitilako, kapapit launay. Ay, paray. Si kamo nagpay sudaitan. Ay, gumatang akman di tala kumanatang. Ay, sige lang mare, agpili kan tayong supot ko. Ay, sos. Apay, di nakalaumay tulungan na di asawam nga aglako dito'y palengkay. Ay, bye-bye ablatan mare. Sana bale. Aramidin na itanti kay kayat na. Kaputa pinanawa ko ni Jabalaymi. Makipagnaidak pa'y lang kadananang ita. Anya. Ay nawaw. Di pa'y kat ang maymaysan ni pare Ador Jabalayaw. Ay katun amare. Barang itikas dyan ngay naramid ko kat makapanunot dyan namin takil asadot na asawak. Ay barang amare. Ala, dagito'y tigatangag. Isupot mo, tamapanakon. Ang yaman na kang pare buyait. Nakastra ka mo dito pagtrab-trabahwam. Talagang amin nga kurkurang dapat iti tao, pare. Iso nga, din rekomenda ka, inalada ka mga dagos. Ay, Ni. Apay akilot alim-milim tirupan, pare. Nasakit man ang tisikat mo? Uno, day tasakam. Uno, daduma aparte ti bagay. malagip ko nga ni bakakaw. Nagriga gayam ti mapanawan paray. Masigan to mga main, nakaruti kinasadot mo. Paray, agbalbaliw akaon. Kurumbang lang, ipakitam day taga ni bakit mo. Ipanagnak mo kinukuha natin panagbalbaliw mo. Paray, talaga kasta tiramidag. Naimbag nga oras yaw, tatang. Day, si Kama Adaur, sumra ka. Agyaman nak tatang. Agtugaw ka. Agyaman nak. Ada ka din ni tiryang nga asawa, tatang. Awampay, di pa'y simang pa'y tanapan naglako itinataang ijapalingkay. Ay kuurayang blatan, dandani siguro day jayan. Agyaman nak tatang. Agyaman nak atay palubos yung makasaritag di asawa. Wan, barok. Mabit lang, tay timplang kalangan iti kapay. Agkapi ka, kabayatan ti panagururay mau. Apay, anya ti ibagam si Kador. Apay asinurot nak dito'y balay da tatang. Ay, pangasim ka din bagay. Agsubli ka ni di balay. Ay, mayiliwa ka un. Nagriga gayam tagmay-may sa bagay. Agsubliak lang ija balay. No makitak nga agbaliw kan Ador. Wan, di karek. Agbalbaliw ka un. Ay nawaw. Dayta ti kayat ko amang ngagken kalakay. Katsapay la kumatay paypay sumdayta nga imbagam. Wan. Tung pala kami ngayong karibagay. Malangarod agawid tan. Agsubli ka ni di balay. Bakit? Kamay kan, nakaluto akon, mangantan. Agsidata man iti, adobo akar ni baboy ita. Nagsweldo akong kahit. Ay nawaw. Maragrag sa ka nakitikas ta makitkitak kan kalakay. Talaga nagbaliw kan. Ala, manta nga rudan. Bakit? Akawanin na ko gapu iti kinasadot ko iti kalabais. Ang manipod ita aggaggagat akong nagtrabaho. Ay nawaw. Napakawan kan lakay. Agyaman aklaunay gaputa nagbaliw ka matlaangan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo.